Good morning mga kabisdak. So karon sa ako nakuhang pasultion ang atong sinder nagngalan og Doris. So no problema sa iyang bana kay usa ka presidente sa Purok apan nagpasalig sa mga event nga siyang magpakaon apan napakyas kay ang iyang pasalig kay naa pud siya laing gisaligan iyang kumpare apan wala dihay ang kumpare kay naay gilakaw nga importante. So mao kini ang sugilanon sa atong magtatampo nga nagngalan og Doris. Uban ko ninyo sa pagpaminaw mga kabisdak. Salamat. O ang pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa babasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, Hi! Hello mga kasama, kini nga po ninyo Kuya Joel Bense, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kanyang tanan. O sa tanong mga kaigsunan mga kasama, awhagong kamo nga mogamit gud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kunjik Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Doris. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Doris. Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga natakdan sa iyang mga barkada ba na hambugiro naman ning kanahan. Manya gawas ka hambugiro, but-buton pag yun. Ug kung nganong nakaproblema ko, no, ingon man gud ini ang mga paghitabo. There'll be no sunshine in my life until you say you're mine, oh mine. There'll be no summer, spring or fall. Each day is like winter time. There can never be a... Good day, bre. Good day? Ay, hala pare tibor! Hala nasaag lagi mo! Kisa nang kauban ni mo, pre? Pre, kisa nang kauban ni mo? Ako taon ni man si Peter Rockstar. Oy. Ang Hans na Lutufan. Aw, ikaw di ay na... Draw? Ako taon ni Adali, oy! Suod mo nga rin! Why iro, bre? Ay mo kahadlok, oy! Di na mamaak ang among iro, basta gwapo. Kana ng mga batig naong mo, ipaakon, ana. Thank you. May kinakaila siya gwapo, no? Masod, may. Dali, suod mo! May. Mm. Mari, uus ko ninyo iro. Kambat to na lagi na. Ay mo kahadlok lagi. Ay mo kahadlok. You welcome, ramo, ana. Kuya, ako ng iro, mali. Pero, dili ni mamaag, mari. Dili ka na mamaak lagi. Mangulata ra na. Mari. Tuon asam di pare, dudot, mari. Ay, naaman, pre. Pero lingkod lang sa mo diha. Kaya kung tawgon ha, akong pahibawon nga ni amo. Ay na, mari nga. Ni ay taga-NBI. Nagdaog warrant. Na, saka mang kabuhi adto kun mauna. Sige pre, akong arion ha kadiyot. Day, palitera sa kahumber ito, day. Ayaw lang sa kahon, pre. Maglabat itong uwan, ha. 5 ang kakahon. Madawat mo sa credit card, pre. Madawat Na, sila. dili. Gcash noon mo, dawat ra sila. Oh, ha? Gcash. Gcash. Wala ka? Madawat sila yung Gcash. Oh, wala man umadang akong cash da. To ato isod 50 mil unta to. Pero, wala ko da. Sugod na na. Ikaw, ustoy, ikaw, pre. Majikas ka niya, pre. War ba, pre?
Kaya akong gilabay, akong gikas akong gilabay. Kaya nga Naglagot na ko. Nga naman, ha? Ano? Ah, Basta gipunduhan ko 1 million. Ha? Gipunduhan to na ko 1 million. Dili man sila musugot. Aw, wa na lang ko di. Wa ka mamugos? Wa na ko mamugos. Ano nga taon ka masugot taon? Pre, porbida sa nimo eh. Ambot sa ilang rason, oy. Mao naglagot ko. Ako na lang gilabay, Ang card gilabay na ko. Kay di man magamit. Excuse me nyo do ha. Ay. Ni amos kong teritoryo, pre. Mm. Mga lang yung problema ha taon. Ako ro'y bahala ng inom na to subsuman kung sa pa. Preserve lang kong mga 1 track, ha? Utlo sa din buto ning bana na ako. Kapait ang Ako ro'y blahaan eh. Day, pagkuha nitong fighter wine, crane. Kau, kuha mo nito. Kau, usa ka case ka fighter wine, kau. Ay, palista lang sa, ha? Ipalista lang sa, ingnas lang sa load, lista. Ano diha, lista ra di ay. Kring-kring pa ka. Pagkabut-buton, gid ninyo. Sa maning inyo, reunion eh. Yun doon sa taon. Reunion sa mga buriton. Aba, kakligot, pre. Pre. Ah, Sortihan to, pre. Sa buhi pa tong akong lolo, pagkadugaya, yun atong mahubog niya, oy. Mahubog na lang ko. Mahubog na lang ko una. Nga ako pa'y ganir. Pero siya, pero murag ilimugmog lang ang biro, eh. Wala na sa kong lolo, pre. Nasaan? Makiginom to, ha? Makiginom ganito. Tagaan pagkagpartida to. Yamat man, usa may partida ato niya, pre. Mainom sila ano usa ka kaubir. Ha? Una pa mo inom ang iyang mga kaatbang. Mauna lagi gihapon og kahubog ang iyang kainom. Siya, dili pa. mga pare. Pikpik ka, tas yung mga naong, be. Ay. Usay nga na. Mga lolo, estudyante na sa kong lolo. Usay nga, pre. Kantong akong lolo, mauto'y tangan kay inom sa mudapit, ha, sa among lugar. Kana mga tindahan nila, manira na. Pero akong lolo, wa pa nang hubog. Pikpik ka ko sa inyo mga agtang, be. Maunay tinuod, ha. Matay, pre. Og buhi pa to kong lolo, og inyong lolo, pre, no? Kuyawa ka ato nila. Ano man? Og maoy mag-abot, no? Nya, mag-inom. Pero looy kayo ang akong lolo, pre. Ano man? Kay tungod sa kapalahubog adto, napuno in taon to. Nya. Namatay na lang gud in taon nga wa gisud ang iyang wa gisud sa lungon. Klaro ang istorya. Wala gisud sa lungon. Ikaw namatay kay may sudi ang lungon. Wala isud sa lungon. Isud sa lungon? Naragot taon to sa among luyos bay gilubong. Mas luoy akong lolo, pre. Luoy Tungod sa kalisod sa panahon. Tungod sa kapobre. Pertigid taong luoy. May gani mong lolo, pre. Kay nalubong yun. Ito nga kong lolo. Wa magyud tao ikabayat menteryo. Ipaybarog na lang kung tao ang tungang gilubong. Lagi, pre. Patay. Tinuod yun na. Pait yun kayo. Kay gabarog na nga gilubong kato akong lolo. Katunga pag kayo nalubong. Ang katunga ng gimaw taon. Sa imong lolo, pre, oy. Luoy, bitaw. Pero swerte ka rin yung mga lolo. Usap na sila, doon na sila yung mga lucky charm. Nga nang taon ka, sulti ka man na, pre. Ay, kaswerte na nila, di na parehas akong lolo. Nga mas malas ka ito. Kay bisan o unsa na mo, bisan og amo nang gipamarinate. Unsay marinit, Oh, kada ba sunugon ba, marinate pa na. Krimit na, pre. Lagi. Credit na. Di krimit man, ha. Kada, sos. Kadaghan na kayo akong lolo taon, ha? Daghan man day kay utang akong lolo slinding, ha? Nya? Dili, wala day kwarta. Ha? Kay, mahal mo ganyan marinate. Marinit. Why ka bayad? Krimit lagi, pre. Lagi. Krimit lagi. Mahal mo ganyan krimit, ha? Nya? Wag ka nakabot mga 60 mil siguro ang pangayo taon. Yang kwarta sa akong lolo kay 30,000 naman nabilin. Unya, giunsam lang taon niya, pre. Wala ito mamarinit, pre. Ang uban gihapok, ang uban gihimo ginalig, gisot sa rin. Kakidon! Mo, pre.
asa naman imong mga ka-berks nga mga bot-boton? Sa pa. Ayan, sa pag-ana day, bida sa nimo. Aw mulaban gyud ka kay parehas mo mga bot-boton, mga hambugiro. Ako naminaw ra gyud ko ninyo. Ang inyong mga istoryano pulos yun mga bot-bot. Di man ta kaingon ana dudot. Dili ta kaingon ana bangano da ka. Pero murag natakta naman kanay imong mga barkadang hambugiro. Gisakyan ko to sila naon sa istorya naman ito itong amu ataon, istorya ra. Istorya lagi pero ang makadungog hilasan kay maminaw ninyo ay. Masagdi lang good ha. Wa man sa mga hilabutan na nila. Magbuo silang mauna yung istorya patasay padonan na ha. Naunsa. Pasagdi na sila. Kay dili mo na ilang life. Amo ning life. Dudot. Kanahan ginin tawhana kay imbis sultian nato para maundang anang sigilang paghambog mugara man hinuon, halos kadalihok o kada sultis panuhak pulos na hinambog. Unya, Siya palito na to. magpalit patag lamas. Pangitaon kay mga lamas ito sa ato eh. Ay diri ay. Day pila ning bumbay day. Day. Haladong. Nga sila'y prutas ay. Ano, bitaw no? Ay, tagpila na imong bungon. Ay, di man na buongon, Sir Oy. Limonsito man na. Alisito rin. Oo, nga no, day. Limonsito rin sa inyo, probida. Sa kibungon sa inyo, day no? Kadi siya day. Unsa din siya day? Kamuti na. Haladot. Away lang kamuti dot. Hala no? Kaya nga no, day, Kamuti, ma'am. dili? Unsa may problema sa akong kamuti? Ay wa raman day kuan lang kaning imong kamuti ba mahinumdum man sa kuani oy. Mahinumdum sa unsa man, ma'am. Mahinumdum ko sa itlog sa kumbana. Karo na rin, probida sa nimo. Mahinumdum ka sa unsa, ma'am? Sa gidakon? Ay dili oy sa kabulingot. Bungo si Toy, probida bulit na rin. Inaham ka, kada mabauli na. Kadiyot sa oy kay may paliton ko ni. Usay, palito ni mo. Kaning itlog. Aw itlog naman na unsa ba ay kaning kamuti. Tagay ko ning kamuti. Pila ka book, ma'am? Tulo. Hala, tulo di ay kabuok ang imong itlog, sir. Ilo mo! Pre. Mutambo ka karon sa meeting sa kapilya, pre. Happy trabaho piyesta. Kinanglan nga ato ning kapangandaman. Kay kitarboy pa siya alas ng atong kapilya. Unya, ikaw rabay presidente. Unya, ako ang vice president. Napinumdum ko na ako ang atong sekretary kung may tungod ning meeting, pre. Nya, ang sa problema. Tambo ko, pre. Di mahay mo nga mag-meeting mo niya. Wa ang presidente, di ba? Kalos ang meeting! Unsa? Siya sa day, ha? Mao na. Kinahanglan patawag kog meeting kay happy trabang pista sa to, ha? Ay mao ba? Nya sa may kalingawan nga inyong naplanuhan para sa fiesta. Ay, mao bitaw mag-meeting aron magsabutan taon na mong mga activities ba panahon sa pista o unsay kalingawan. Ay dong mutambong ko ha. Sige, tambong. Mas maayo hinoon nga na ka kay pagka-suggest kag unsay nga buhaton sa pista. Ikaw, may treasurer, di ba? Sige. Unya ka na sa amang meeting. Okay, Kap. Unsay plano ning atong maabot nga piyesta, Kap? Excuse me. Kap, isang tingog ka pa. Yan tingog ka. Gusto na ako, kaya ako yung presidente, no? Ha? Gusto na ako nga ako yung buot. Buot yung bisabot. Palahi ito ba? Sa may agdi kay kanya to, discore man to. Katong kalingawan, discore ha. Yan ay lumba dagan sa mga buta, di ba? Magpalahi ta, kontista. Ay, mayo, magpadrama, taga-DH. Oh, kana! Nindo sana. Di ba? Kamo, tingog mo. Anong di mo tingog? Bitaw kap, kana nindot na kap, mas malingaw kita na kap, kung mga tao na, malingaw man disco. Ang mga batan rin kayo malingaw, malipay rin disco. Unya, kau man, magkagobot din, bitaw kap, sakto kap. Bitaw nindot na oy, malingaw pang tanan. Labi nagtaga DYH pigid ang mudrama, kanang naas Goliath ba? Bitaw, nindot na, kana na si Goliath. Onya. Si Goliath. Ing nasa das Mahal Pedro. man ng drama. Mahal ang drama sa spec sa bayad. Ako'y bayad na. Ikaw, ako bayaran na. Dili, pre, ako rin bayad na. Ako magkapit. Ako lalaki. Ate, sa mo bayad, pag-ilog. Ay mo pag-ilog, ano mag-ilog. Oy, bida, unsa man taon mo. Kami, presidente? Ha?
Ingon mo, kamoy mo bayad. Presidente ko! Ako'y bayad na ganon! Dudut! Day. Sige, Day, kaduha mo ni mong sira. bot lang. Kaya bago na. Pagod niya tumultahan. Kaduha mo ni mong sira usuri pultahan. Right! Suko ka? Kisa may di masuko. Nga ko may niangkon sa bayan sa mga artista sa DYHP hanggawa ka. Unsa man ada kay kabayan, ha? Ay, bikang. Ikaw, Dudut, no? Usam taon. Ay, pahamak kay kandako, eh. Bantay bitag maproblema ta ng beranlan sa mga dramaturgo, ha? Wa betay kwarta. Ay, makal ka lagi. Naunsa mayak taon ka. Di lagi ni mo nagkalma lagi. Unsa may kabayan na to? Maproblema ta ng animala ka. Makal ba, ha? Naunsa mayak taon. Di ka kasabot. Di maingon ko di mo makal. Makal ba? Kalma lang. Kasabot ka na. Gil, pasabta ko. Pasabta ko, aron dili ko mabalakang hanggawa ka, pasabta ko asa kang ibayad ana, kay wa kay pundong kwarta, maghinambog man ka, nga kaya ni mong budget. Hoy, wa magay kay kapliti hapit, ya ikaw rin mo bayad ros mga dramaturgo. Makal ba? animal. Makal na unsa mo kay paminaw sa na. Sige, pasabta ko, kung nganong dili ko angay mabalaka, pasabta ko! Unsa? Oh, blaka mo ka. Blaka mo ka nga namin mga opisyalis, barangay, o siyudad. Ha? Budul ta nila. At ito mga yung probaya nila. Bantay bitaw ha. Tagain niya kong problema ana ha. Tagain yan siya kong problema duduta ka. Ay, dili lagi. Ako rin milaha, ana. Na problema gid ko kay nahitabo naman guni sa una nga na problema may sa bayranan sa sound system. Ang ako gyapong bana mo'y nagpasalig, nagpaalig-alig nga mo'y mobayad sa sound system. Karon sa drama na sad. Pero na siya giduol nga mga politiko sad noon. Unya, mao ni, miabot ng adlaw sa pasundayag, nakuha gyud namo ang taga DYHP. Dong, nanang taga DYHP, asa man ni sila i-house sa ilang party board? Arel sa to eh. Arel na pagkanda mga dramaturgo. Unsa kitay mo pakaon? Hoy, wala pa ta maghikay ha. Ug labas sa tanang watay budget kita hikay-hikay. Ay, gamay rin kaon kayo sa ang uban na mabutor man. Ha? Ang putor na. Magmotor na mapas? Apas na. Ha? Di man maabot tayo kay mga umda sila. Aray lang na rin pagkanon. Ngatod sa itong pagkaon namin matod pagkaon din. Pasalig ito sa Pedro. Si Pedro? Pedro ba? Wa mas Pedro. Asa si Pedro? Siya ba? Hala, oy, ni pauli silang probinsya in town. Kaya na-emergency. Sa? Style na tao, Roy. Budaan ka siya kung siya alas lutupan niya. Buli siya. Siya ni angko ni padihapon sa artista. Patay, pagklaro in town mo diha. Uy, unsa ba ipakaon na to sa mga dramaturgo nga naa ba? Palitong noodles ka. Noodles? Palitok putos. Katulang chicken. Unya, pakiawa tong quick-quick ng salon. Hala, no. Igna nga, bayad. Di ka maawaw ginoo ko pagkanong quick dramaturgo, pagkauwaw lang yung ka. Nagpresidente pa magas kapilya. Oy, ano nagpresidente pa magang animala ka? Nauwaw ko atong adlaw, oy, kay hapit intaw na nga pasmo ang mga dramaturgo. May gani kay misugot tong among silingan nga na maligya og barbecue. Ako lang giutang iyang barbecue. Puwerteng away na mo sa kumbana pag human sa kalingawan. Unsaon kumantaw ni siya, uy? Tungod lagi ni siyang hambog ba? Mag-alig-alig ba? Bisag walang-wala. Paita lagi tawhana. Unsa kung buhaton ani ipus-pus ko ni, bastrokon ko ni. Unsa man og kamo ang pasultihon? Doris.